Santo Evangelio, sumala ni San Lucas. Kumbat si Jesus makasulti ni tanangan tu sa katawahan, niat tu siya sa kapernao. Dito mayo sa karumanhon, opisyal, nga may sinugunay gimahal niya pag-ayo, umasakito ng himatiyon ang maong sinugunay. Sa pagkadungog sa opisyal, may tungod kang Jesus. Nagsugod siyang makanakuan sa mga Hudiyo sa paghayo kaniya nga moadto siya ang ayuhon ang iyang sinugod. Unya, niadto sila kang Jesus o nagpakiluoy pag-ayo kaniya nga nag-ingon. Kinitawhana ang ay ngayon niya imong tabangan. Higugma niya ang atong nasod o nagtukot pagani siyang sinaguga alang kanato. Busa ni Kuyo Jesus kanila, apan sa nag-anool na sila sa balay, gisugo sa opisyal ang iyang mahigala pagtrabaho, pagtagbo ng Jesus o pag-ingon. Sir, ayaw na lang paghago, kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay. Ni, diisip ko ang akong kogalingon na takos mo doon kanimo. Isunti lamang na mamaayo ang akong sulugon o mamaayo sila siya. Ako sa ubos sa gahong sa labaw mga opisyal o gano'n na ako'y mga sundalo na ubos sa akong pagmando. Kung sugoon ko ang usa sa akong mga sundalo sa pag-adto dito, muhatto siya. O sugoon ko ang laing sundalo sa pagduol nga kanako, muduol siya. O kung sugoon ko ang akong lipon sa pagbuhat ini, mubuhat siya. Nahibulong si Jesus yang pagkadungo niini, unya niya tubang siya o miingon sa mga tao ang may kuyog kaniya. Wala pagid ako magkakaplag o pagtuong asama niini bisan gali sa Israel. Namalik sa balay sa opisyal ang mga sinugo o ilang nakita nga mamaayo na ang iyang sulugoon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Oh.